disgrasya. Jackie, ami ako hilpo, Jackie, kayo disgrasya, Jackie. Disgrasya ba? Guys, may punta, guys. Na-disgrasya na rin, guys. Sa kalsada dapit, guys. Oh, natumbag yun siya, guys. Tanawan ninyo, guys. Looy kaayo, guys. Sus, kalooy yun. Tabang mo diri, guys. Na-disgrasya diri, guys. Oh, tanawan ninyo, oh. Looy kaayo, guys. Oh, tanaw, biguhan ako, guys. Oh. Oya, alin niyo, oy. Alin niyo diri. Tabang mo, guys. Isa mo na, bigibigyo na may noon ka. Nabangis ako diri Ay, sa bakit akong i-reels man eh? Nilipot ako diri sa kita kakong tiil, naipot ako. Ay, sa kanil mag-reels pa kuno. Pumatay pa ninyo. Ay, ano sa mga pagkadiha? Mamatay pa ninyo. Wala pa man niya pag-restaurant sa tuwa ng disgrasya ta. Lain po. Mamatay ta na pinaabis. Mabuhi pa ta, di na lang kababuhian eh. Kaya naman man niyo ang reels. Ang tao din namatay na.